See? See, see. I told you, but you're not listening to my told. Giingnan na ti kadaan, in case of emergency, ang bato, dal-a na lang. Ikaw na lang bit-bit, ayaw na ipasalig kay Ding. Kay para sa mga inana nga sitwasyon, oh. Napay na pusilan guard, napatoy na, kuan na, gituok na, babae. Nya ikaw, gilaparo pa ka, natumba ka. Oh, nganong gipabitbit mo kung ang bato kay Ding? Giingnan naman ka. I told you, but you're not listening. Giingnan na ti kadaan, bitbita na lang ng bato. Ayaw na na ipasalig sa uban para sa kay Ding, kay dili sa tanang panahon umag-uban mo. Para sa ni Ding karon, oh, nag-CR, na eskwela, nya ikaw nadto kag bangko. Unsa man ni Ding pag itsa sa bato? Utok ba mindset? Di ka ora gila paro paro ka di natumba ra ka, wa kay kaya. Gipus na, lagi wala kang gipusil. Giinan ti kadaan, mahuman unta diretso ang darna. Kung gipusil ka to, patay ka. Human untang darna, wala lang darna ron. Next time gani, dal-a na lang. Dal-a ba? Kasapot, kasapot. Ano yung ipabitbit ka ding? Ulan. Gamay raman ta kay gamay ka ng bato, oh. Isudin mo sa bursa. O kung nakay ka ng bursa sa panty, isuksok nimo didto. Anong ipadala jud ka ding? Bugat ang bato. Gaan man tong bato, gamay ra man tong nga bato. Para in case of emergency ba, dali ra kay nimo mapunit, dali ra kaayo. Basic jud kayo nga ano. Paminaw. Mo pa'y pag-post na kunta, nabasahan to nimo kay naman kay Facebook dar na. Ayaw na ipadala ka ding ang bato. Ikaw na lang magdala. Kay para kung naay mga gubot-gubot, dili na ka magsigpan ng kitain ni Ding, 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 Ding. Asa man si Ding? Wala. Nagulat pa ta sa pulis nga moabot itong padagan. Wala si Ding. Next time, dal-a, dal-a. Kinahanglan yun na kay para makatabang kag taman. Dili pwede nga ipadala nimo na sa uban. Ikaw na lang dala. Bugaan ra man kay na. Isa na lang, isa na lang. Na. Isa na lang gyud kung dili gyud nimo na dalon, dili nimo na kaya dalon nga bato. Ako na lang mo dala. Ako na lang mo madala. Dili na lang si dili na lang ikaw magdarna, ako na lang magdarna. Mapugos na lang ko ani. Eh, simpleng obligasyon kamay bato, simpleng obligasyon di man nimo madala. Kagaan na ng bato. Di pa gyud mo madala. Dala na sunod. Dala sunod kay kung di nimo na dalon sunod, kung ina nang obligasyon nga mobitbit lang kag bato, di pa gyud mo madala. Ayon na lang pag ano sa pagtabang-tabang. Eh, gamay butang di man nimo madala. Dala na sunod ha. Dala ayon na na ipakuan ka ding. Ikaw na dala ana. Kasabot ka. Kasabot ko na.